Singko pas buntang ng gawas na mi kay debat ada gusto naman naghuwat mi sa sunrise para maintan pa mi ba kay vitamin D. Ano yung view every morning o di baka na malain arang lami malain jud amo di na malain malami imong pamati tanaw wapo kayo sa mataan sa og mo bidli siyo nag-adlaw diha ana mag-adlaw mo bidli siyo nga na ma-orange anong oy daan daghan na lang ka maglipad-lipad na magbanig ka ng mga tabon ngita sila kato sa kabaw pero dere pira ka the best view nato. Hi. Good morning, Sipunon. Sadyo mo kaning gawa Sipunon. Ha? Na. Di sa pagkagus ni nanay. Oy, jama. Magpagkagus man nito na ho. Kay, imingaw siguro na ho. Kay, 30 minutes may wala kita. Kay, gauna-una, maligig duhag pang gawas. Kaya di pa mabukog kuri-kuri na to. Matuuna-una sa sila. Actually, tugno pag gadot igawas kaya pa init. Nung kay, gusto mas dalton mo gawas. Uy, gusto naman sa mo. Feel ko na po sa morning vibe sa gawas. I love you ha. Hayahig tag-ida ning mga kabasakan kay daghan ka dun sa madyo og tubo. Hayahig tag-ida na kay di na mo palit og bugas. Di ba? Kabasakan. Nagwapo ka dun rin mga basak. Guys, nabuang ba guys? Murag ako naman po'y padung nga entonces. Murag maglain ang gibati. Dangarang agang uja. Init-init ko. Pero murag wala na ikabot 38. Feeling na ako yung mga sinat. Murag 37.8 siguro ko kainit. Kaya gang thermometer. Di nga man mamaali kasi Aliana pagilan tanong na uso magilanat dari uy. Diyan ako thermometer dihan karauton man tukaran mo pag adyo di man mo andar utaron pangpangan diyan. Pero feeling na jud kay init ka juang pamati diyan. Ang mata mo action sa pick up. Lami iray ka to murag hala nam ka ko flu so dapat ang mask ko dani kay gang bata. Isip unar ba to daan. Pait ka adyo uy. Ang pwede pagka adyong undoy kay si undoy nagpislango maputudas ni agi diyan pag biyahe na magbribok na abi gadyo ko. Di may, excuse me, di matadun sa mong lakaw kay sige man ni taon si Jag ingog purma pisaga mas kilid sa init-init po ija lang sa pagas jang lawas kay arong makakuan ko makakuha ko resita kay tani hurot na magahang resita kay pa siguan ra sa pag 3 months mauto nga pagas jud mi na ato nas undoy mga 2 days na pus undoy na mura mag ako na poy padung ma entonces alam haglag ko kay agang bata maamo ja ara kapudas ang lawas unsa kanila ni pagatiman ja napajigay si undoy jang gabi mag overnight siya nung undoy nang hanjo in taon si undoy sa working sa ijahang maguwang working student pa nila undang naman ko nag-eskwela wala mo ko ganahin dyan hawa na ko nung among gihanjo og pwede ba sa jagdarisa nang mo tawag na mo uban sana mo bisag kuan ra gud isa ka buwan ra gihanjo undoy sa bola magmusugot ba naghuwat lagi ko mo arriba kay ingon magmuarhira ko no mga gahi na mga uday ko dilalim ni masakit ang natay batang gamay gang sudan kay sinabaw nga isda gipalitan ko undog sinabaw nga isda kay kabuhi lay ko ganina pagsud na pero daan na to pagbakod pa na lain na jika juang gibati lahat lamang gidudaba ja karon mura magazin ning worse jadi na magazin madaog kana na ising-ising mura na magazin og kana mabuang kagang mo na nga nagud ko kay di ko gusto magkasakit ko kay gang bata yung taon sa laman ja krabit ba na nami labi na karon na asdas isang milestone sa hipon saan naman na bigyo balin jud yung taon nila ging nanatay mga pamatiin sa lawas ng bata. Di. Pagdali di kay kalibangan ako. Buwa nagang tubog. Di dahil tuon madyo gani kay nakatug si dahil tuon nakadalikit iton pukog pamahaw kay kita sana ko alas 8 bitas buntag. Tug si balik kay alas 3 sa kadlaw na mata. Grabe bata amor ungo. Pero okay ra man pud kay matug man pud na sa alas 6. Dagang mga tambal ya. Bago pa din na naman gipalit. Mag-inom kog tambaw kay aron di pa na ni manggahi na magyapo yung calcium ja feeling na og kapudyon ko mag-inom ko calcium kay unsa ko nuhay og kananay tawag na sa kuno hay og mo atake ba magay-gahi kay nga na tagam na rin ako tagam ni tugang ban diyan mga tambala rin nagit na pugnan malibang sa gidudaan pero mainom sa kukuan duy di na matabang duy gawas na dali na may balik kining gawas na huy pagdali di kining gawas na di tabang guys wag jud malibyo ang gibati pero nabubintahan ni inom na ko kuan ka ng ibuprofen kay matud pa sa pidya ni Dalton og kiramdag ibuprofen kay og bioplo manggod di pwede sa nagpasuso murag na tamaan jud ko guys sa kuan katong kaundoy pud nga to virus siguro to unsa ni agsidal to naka-recover na diyang amoy ba pero mobalik gyapon bis clinic ugma kay
magkuan mi magpa-test mi sang tayo para nawon kung clear na baga jud unja ag kanang bataa gisip una pud jagi ubo na pud pag adto nam sa Maribo karang bugnaw malagi didto. Tanaw guys, gipanghuktan ni 100 PC para secured sa kay magkaraw-karaw na manggud o kana pang murabag maginainga na. Ja si Dalton bugat na kusog na kurabit injag mahuso manghuktan na laman. Dalton, hi. Say hi dali. Hi. Hi. Dari ato bang? Hi. Hi kuno. Hi kuno guys. Dari ato bang? Hi. Nge. Agizang diaper oh. Ano naman dyan na nabili. Das ni agizang duha ka inganan ni abot pa tog 3 months karon within 2 weeks nahurot ag sa kapak nga ingan nakaraghan ako nagsulod benching ko ka buok. Kay kuan man mabasa to nagtai siya sige galibang. Sige, anak ka, pigit na bangis nanay ko. Ato ko na ha, ato datugis nanay. Nakuha mo na yung mungkon dali. Saan na pag-ingkod ni? Hala. Hala. Tabang ka nanay. Hindi rin nga na. Lula. Mga ugat mo. Nuton, lula pansit. Naliktik. Ton, lula pansit. Naluto ba? Uy. No, di lagi. Di lagi. Friend naman ka na. Nuton, lah, nuton. Awo? Awo? Di lagi. Di lagi. Kasaban. Matinglay na may naghilam-hilam ni mama. Siguro na naman eh. Hindi. Hindi na mapugos dito sa bata. Ganito, Jud. Matinay ka sa gara mamay mga sagod. What's that? What is that? La? No. Oh no, oh no. Lo. Na. Sama na. Sama na. La. Kwa. La. Laga Jud. La. Sama ni. La. Sama na. La. Sama na. Hah? Sama na. Hah? Nathan. Hey, Nathan. Sama na. Sama na. Ginaba. Balik. Guys, mauni si Tintin. Mani ang bagong kauban karon. Salamat kini ko kay ni Ari si Ja. Bakod gapon bisa grabeng laparas mo oh. Flow siguro ni kay gipamauwan man ko. Gabi gikuan kong mamagi. Ari kong mamag so mundoy pwede la kong giresto kay ara naman siya nag-inita. Diadas niya gikatong si Undoy kay nawa mag-ida silot ni mama. Nawa sana magpuko pero mubalik gihapon kang ilanat. Hana lang mag-iimnan upuan. Advil ra may pwedeng nagpasuso. Kuan dalton pamahaw. Ako'y ilis, ako'y ligo, ara tugnaw, gitakigan ko ganang kadlaw, nag-agi ko sa katugnaw. Hindi, okay ra kadalidan na to, makatug baka. Okay ra?
Katog ka? Imagine ron. Kay kuan man. Siyundoy ba daghigis ja. O ko'y kauban. Hinahanglan sa ko kauban dari ka ng masampit. Ihangat ko sang mas, pero nagmas ko kay may bata. Nakay mga tao dari makuan din dyan. Takdan. Asa ka nga kaya pag-uso? Kung nakailag ka na ning hapon, kung gusto mo. Kung din natin. Tara, nga na ba? Tripod. Gamay ngayon na. Wata. Sa kwarto. Bawang na pa ba'y gatas? Matumatag-ubay. Malabang po ko. Magpakuan ko, urinalysis ko, basit na ako UTI. Diya, magpa-CBC po ko kay na may free na CBC o urinalysis karon sa Lima Grace kay 2 years anniversary Manila. Good morning! May bata, gialingit po eh. Pero yung mamidali na gipamati. Gialingit man. No, man ko ato gitang electric pan din. Ang sabat nga gamay. What's this? Oh, di man pwede di magbutag bibs, oy. Ano man, mait man ta. Giintan ka. Dali tayo, kay giintan ka dyan. Lagi.